Maayong hapon ka natong tanan ani ano sab kita sa ato ang LV Amor Cares, no? Sa dili pa di ay ko malimot ako kamo pamaraygan nga mo subscribe usab kamo sa akong second channel nga Lu Amor Shares, no? So nindot pud kayo ang atong niche dito kay all about sa atong kinabuhi sa Bible, bahin sa Ginoo ug mga pangutanan ninyo bahin sa Biblia pareha ng pwede ba maka-divorce, no? Divorce. Daghan na yung tingkag dalunggan ng divorce, no? So ato ka nang hinahinayan og tubag dito. Bago lang kana na kung nagama, so ang first episode ni ana karong Sunday na to ipagawa, no? Or amot lang og mapublish na ba din ako. Pero karong Sunday ang atong first nga episode ni ana mahitungod sa interesting facts about the Bible, no? So ako lang kanang gi-review aron do na kitay introduction sa ato ang Lu Amor Shares, no? So kada Sunday ang atong publication ni ana. So salamat kayo. Please follow me, subscribe, like, o you know what to do. Karon nining ay gayon na maghisgot na usab kita og kabuhi, pastilan jud ng kabuhi, no? Tungod kay daghan jud kayo ang text ka nako, mag-comment ka nako bahin og kabuhi. So nga itong hisgutan karon may tungod niya ng makamatay ba ang kabuhi? So ngilgig tingali kaayo ka na nga pangutana pero ato ka nang tubagon, no? So nangutana ko ni anak sa akong gastroenterology kung makamatay ba ang kabuhi itself, no? Does acid reflux causes death, no? Kanang naalang siya. So mingon ako ang gastroenterologist nga actually dili na siya makamatay pero ang iyang complications will cause death. Kay ug dili ka na matreat ka ng kabuhi, acid reflux, mo damage mangguna siya madaot ang ubang mga parte sa atong lawas pare nang atong esophagus. So dili na siya matreat, mahimo ka na siyang Barrett's esophagus which is leading to esophageal cancer, no? So ingon ana, dili na siya makamatay ang iyang complications, no? So matud pa niya makakos kana siya ana ang iyang complications mooy maot pero acid reflux or kabuhi itself dili. Pero ang una ana matud pa niya discomfort, no? Discomfort. Makakos gid siya og discomfort kana lang mag heartburn ta nga mura na din tag dili ta kaginhawa, mura na din tag unsa na din diha ta kasabot then maratol na din ta magpanic muna nga kalimitan kung dunay kabuhi nervyos ang mong abot, no? Matud pa sa amo ang kasambahay kani adto nga maldita kaayo mina siya bantay ka na imong kabuhi ate makatralala ra ba na. Tralala meaning sa ilaan nga language, tralala is kanabang ug sakaan as kabuhi mamaot ang atong mentality. Mga mental health na to madaot, no? So things like that di lang kay nako klarohon kay basin o wala ko kay balubasin na ay mga kuan makatralala ang kabuhi matud pa niya ko simba ko nga na simba ko ka diyan pantarong diha. So ingon ana no muna mga complications sa acid reflux o sa ana kanang esophageal Barrett's esophagus which leads to kanang mga cancer, no? Lain pa nga mga discomfort ana niya kagawas anang heartburn, kanang burning sensation diri sa ato ang tutunlan. Burning sensation kana pang unsa na murag halang ipasuan ka inana, no? So muupod ka na siya usa sa mga discomfort sa kabuhi. Lain pa ana ka na magsige kag panugab ka ng burping nga perdi yung kusuga nga ingnon din ta nga okay batasan na siya manugab kusog kaayo. Please be patient. Kadtong walay mga GERD, walay mga acid reflux, walay mga kabuhi, pailog lang in taon mo sa dunay mga kabuhi kay dili na mo natuyoon mo burp gyud mi nga kusog kaayo, no? Kay ma-relieve usa na sa mga paagi nga ma-relieve kami sa among kabuhi. So be kind, be patient. We are fighting a battle against kabuhi, acid reflux
GERD, gastroesophageal reflux disease. Mao kanang hinganan og GERD, no? So ingon ana ang mga discomfort niya. Lain pa nga akong nabantayan ni anang kabuhi, kay kabuhi unon mangyud ko, I've been suffering kabuhi for more than 15 years, no? Ang atong ipon iya sang hilabtan, kana bitong murag dental depression, kana murag ang enamel iyang dauton, no? Agi sa acid. Usa na sa mga discomfort nga lain pud gyud, no? So mao kana ang pipila ka mga discomfort nga atong ma-experience kon kabuhion na kita. Lain pa kanang ug doon na mo'y tinnitus kana kitang ugong sa dalunggan. Ako'y tinnitus, mingon tingali mo nga malingaluta pud ana niya. Hapit tanang sakit yan nalanggian ko, no? Wala tinuod na. Doon ako'y tinnitus, doon ako'y kanang imbalance sa equilibrium nako tungod sa akong dalunggan, so nagka-tinnitus ko. Ako naobserbahan nga kung makakaon pug ko kanang mga sobra akani bitaw kontra sa acid reflux, mukusog og samot ang akong tinnitus. Mubulyo gina siya. So makahibalo na ko nga I have eaten something nga kontra sa akong kabuhi tungod kay mibulyo ang ako ang tinnitus, no? So ako dayon na lang akong buhaton kana magsige kog inom og warm water or hot magyod kanang igo-igo gina kong maagwanta nga kainit aron medyo murag ma-relieve ko sa acid reflux. I do not know with other people pero case to case basis man ko na from person to person, no? Sa ako hot water or warm water depende lang sa agwanta. Dayon lain pa nga mga discomfort nga bation ni anak kana to sinuses kanang ako ang gitawag man nila og kanibang allergic rhinitis, no? Ako maobserbahan pod nga ang akong sinuses hilabtan sa na siya sa acid kun mo saka nagtinuod ang akong acid kay nakakaon ko og mauni kontra inana. I do not know, again I am speaking for my experience, my unsa pa na diha basta kay murag ang akong sinuses hilabtan sa na siya. So mo ko'y ingon sa uban, ang ako kong mata mag-upload ang akong mata. Akong sister-in-law mag-upload sad ang iyang mata kon mo atake na ang acid reflux, no? So mao kana ang mga discomfort. Dayon bloated ang tiyan. Ya unsa ba ni ay nagdikon man akong tiyan, di naman mo gamay. So ingon ana, no, appeal pud kana siya sa mga discomfort nga bation kon atakihon kita sa ato ang acid reflux, no? And then unsa pa mga akong nabantayan ang acid reflux gawa sa mag-upload ang mata, mga ang sinuses iya sa nanghilabtan ang akong tinnitus, ang dental depression kanang ato ang enamel iya pud nang kung ano, no, iya pud nang hilabtan pud anang acid, no? So uban pa ako lang unyang ihinay-hinay og recall kung unsa pa kadto, no, aron ma-share na ko diha kaninyo mga palangga because LV Amor cares mo na nga ako gid mong edukahon anang kabuhi. Tanaw mo sa uban natong videos bahin sa kabuhi na adya. Sige mangutanan ako, nay unsa may tambal og kabuhi? Naatay video nga nagamaan na unsay tambal sa kabuhi, no? Which is evergreen content na siya, nagsaka ang iyaang views agi ni ana. So tanaw lang pud mo kanang mga pasmo, mga bughat, nakagama na ta ni ana bahin ana nga video bisan pa gani kanang kabalaka, mga emotional stresses na to makakos po na og kabuhi ang production sa tong acid sa tong tiyan kusog kaayo ni ana, no? Kun ma-stress kita, mabalaka kita, ma-stress kita, masuko kita, kabuhi ang resulta ni ana maglain dahil ang atong tiyan, no? Or bisan kanang ang number one gyud makakuha na kana yung atong mga pagkaon, no? So next video tingali atong hinahinayon og kuan na usab enumerate kadtong mga pagkaon yun nga kontra yung kaayo sa kabuhi. Although naghapag naman ko og mga pagkaon pero murag daghan pa mga mo tan-aw daw o wala makakita balang kaha. So again and again
maggama kong video bahin ni ana hangtod nga makasulbad gyud tanan no mahitungod sa kabuhi. So karon nga video ang atong gitakol dinhi karon mao kanang makamatay ba ang kabuhi. So ang tubag ana dili ra ang yang complications no. Ang complications gani sa akong nabasa doon ako enlargement of the heart. Ang usa pud ay kuno ka cause ni ana culprit ni ana kanang kabuhi acid no. So mo na diha kay mukuan sa na siya sa tungod sa heartburn nga murag akong heartburn sa una grabe kaayo no. So maapektuhan pud ang kasing-kasing hasta ang atong lungs. Ina na siya ang atong kasing-kasing, ang atong lungs, ang atong diri gastro. Makaapekto kana no ang acid hasta ang katulugon nato, ang atong sleep. Makabaton kitag sleep disorder because of that kabuhi no. So dinhi lang sa kita kutob ato ning pun-an gyud siya aron gyud ma-educate kita bahin ni anang kabuhi or acid reflux or GERD no. So salamat kayo sa inyong pagpaminaw. I hope do na ra pud kita nakuha ni ini nga vlog karon. Salamat kayo. Have a good and godly day everyone, and please take care because LV Amor cares a lot. And then as usual, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. Please don't forget to subscribe our new channel, my second channel. Ayaw mo kabalaka, kay dili na ko ibiyaan because diri na lang ko mag full time sa mga kabuhi and other diseases. Kana siya nga channel because I really love sharing the word of God. Nagama kog laing channel, Lu Amor Shares. So please subscribe, like, and comment. Salamat kaayo o bye-bye everyone. Again, have a good and godly day kanatong tanan. Salamat sa nga tanan. Salamat ninyo mga palangga.